Mga viewers ug suking tigpaminaw sa kato ni aging Nobyembre 8 hangtod Nobyembre 10 nag-ela ta ito sa Cebu, kuyog ato ang gobernador, ato ang vice governor ug nalipay puta na I think in a long time kompleto jud ang mga board members or members of the Sangguniang Palalawigan. Unya naapod ito ato mga head sa mga lain-laing mga sectors, sa mga engineering, sa medical sectors, may ana. Daghan ta so para makadiscuss ta sa unsa ato ang plano for the next 3 years kay para mapuni sa kalambuan sa ato ang province of Negros Oriental. So ito na-discuss nato na unsay mga kakulangan, unsa ato ang agapan dayon o unsa po'y mga plano pod ni Gobernador Digamo para pod sa legislative part. So ato po dayong mga mayor ni ato po dayong nangalan ni adto sa atong ELA, ato day siya i-mention kay ni-suporta gud sila sa programa sa dire sa probinsya. So ato ang mga mayors na ni ato ito, ato unahon si Mayor Fritz Diaz, Mayor Galik Matik ito sa Galik Matik Truita ito sa Dawin, then si Dennis Amancio Ayungon, si Mayor Habagat ito sa Bindoy ug si Mayor Ruperto Tayasan, Mayor Ruperto ito sa Tayasan. So ug si Mayor Melnick Logronyo, ako amigo ko ni siya. Mayor Melnick Logronyo ito sa San Jose. So kitsa pa man. Mayor Jan. Sakto dahil si Mayor Janice Baliega Digamo. So mao guto among mga nangadtong mayor na nitambong tanay wala. Si maura if I'm not mistaken. So kato mao to niya na nagkastorya anay po sila ni Gobernador Digamo unsa po'y ikatabang nato sila mga lain-laing mga lungsod o syudad. So sa pamaagi ra gud ana daan na niadto magyud sila kompleto jud mi na hopefully na makita gud nila na unsa po'y mga kaning angay jud natong suportahan ang mga programa sa ato ang gobernador. So mao to daw kay kalipay ni Gobernador Digamo o sa amo mga ni Vice Governor po kay tungod lagi ana taud-taud na magutang sa mga niagi nang utana mo ko ito sa mga niagi mga ELA ni Gobernador Digamo. Wala jud kasulag na kompleto na. May uban na upatra, tulura na gani usara jud ni adto. So muna katong mo hopefully na mag-ampo ra puta na ato ang mga board members ra pod magkuan ra gyud ta, magsinuportaan ra gyud ta kay mao naman gani atong mao naman gyud ni si Gobernador Digamo naman gyud. So wala dili na ta maminaw atong napay mobalik kuno kay mao naman na-declare naman siya sa DILG niya na as of kato ganin sa Cebu nagan si Ma'am Farah pod kay conducted mo po na siya sa DILG. So muna ni magserbisyo anay nagyutaan ni magtinabangay reg. Aksyon! Balita!